Tres, rete paton. Sana all. Pinyaw kam tibak. Nya mata baby mong JR. Dan sama kanser na. Stage 4. Awan sapay daranan. Nag-imas lata di kape idi. Ay kinirog nga bagas kaysa tatta. Radto man ni Great Tix bakin. Ana? Naku, kape manin and rice. Kana ko ma, iso ti pamigsa ka to, ibiyang mo ya. Makamano ka ti kape ti may saldaw and rice. 14 lang ba? Ngumno na panlukak, kayak ti 18. Kasi ka man. O, kisti sabam, nakaraw-rawit ka ti kape. Inoras-oras ko mati pamayam kasi ka ti pagkapendan. Bulito man di bagam. Daya ti imbagak. Imbagak, bawas-bawasam ti pinagkapem ta, madinga si ka ti pagkapenda. Animal ka. Kumano ka man na dito yan? Nyalakit din Andresin niya, di ka lang maangaw. Alwatam ta pinagsasaom. Lukutot na bagis mo. Apay ang harap di ka man ay. Damagik lang ko man o, naganak ni Bakit Mound. Ay na, kinaganaga na ba? Kaya nangarote anak yo Andres. Kubi nga ba? Si Kamit. Amok nga ubeng. Tikait ko sa uwin, babae no lalaki. Kaliwanagang kami na. Lalaki, anak ko. Nay, nagswerte ka na Andres. Babae aja panganay mo, tapos tata, lalaki. Nice. Naglaing ka na Andres. Yeah, boy. Kuha na ba? Kuha mo ti saksakitag. Sana all. Kaya nangarote nagan na aja anak mo Andres. Secret. Anak, secret. Pang babae aja nga nagan Andres. Madimi ba nga bakla aja anak mo? Tungang ka nga talaga. Secret ko na. Madyak kaya nga ibaga. Ang takil talaga tumulumulo mo ya. Makamulmulo ang kamit, kasla si ka, mati. Dapat lang pa secret mo. Iba ka makidain. Saan pa'y mabaling nga mamuanti sa baling ka tao. So yung baga ni bagat ko. Nagan na lang aja anak mo, di mo pa kahit nga ibaga. Imot kayo nga gasawa. Kana ko mano imot. Eh nangarda aja anak mo, kita mamait no, karkarupa mo lang. Ukis ti sabam. Alam nga mga madyak karuprupa. Ang di pala sa ospital. Ni, apay RJ pa lang suna Andres. Tinurukan dati ko antibiotic. Gapa di UTI ni bagat ko. Ah, kasday Andres. Ano ba di UTI Andres? Yan. UTI lang din pa yan mo. Apa si ka Andres ang mom? Maday. Paano-panunot ka pa lang, di malagayam amo. Tres, rete paton. Sana all. Pinyaw kam tibak. Nya mata baby mong JR. Dan sama kanser na. Stage 4. Awan sapay daranan. Laki ni Bakay. Tagitaman tiket ko kanyang diyar. Naran. Pinyaw kam tibak. Makita mga tungtong kami ni Andres. Apay tayo ni Kamti Pato ni Andres. Si kami lang makamu dyan Andres yung bak. Tumpak. Ano Andres? Lartanema. Awan ni Emma to JR. Apay tatap sa pulay. Ang sikat kay katungtong ko. Andres, please shut up. Shut up. Si Kantumay. Madi ka pala kami sumusumpat dita. Si diyar. Tayo ba ni Ema? Gureng ilabit dita. Okay, salamat. Nay, apay kasapan kitang kanya bak. Dapay talaga ti dalam nga pato ah. Apay ko naman no dati dalam nga paton ayatin na ka ni Eman. Kuha na bak. Basta darating Andres. Dapag asak kinema. Sana all. Ang painortan ni Andres. At dati nagtungtong kami ng Andres yung bak. Oh, ayun na naman Andres. Awang gayam ni Ema diyar. Dagayam si Rick na. Yan, kung naklaki na, daso na tatta. Pasensya ka na diyar. Ako mabaling ka. Maminsan ka to lang mapandito balayin ah. Ron, sige ka Rod. May pato ka Rod, damti pa lang. Ni, madi ah. Sa baling to man nga pato di dalam ti balayin ah.
Kasi nung tugarot no, panagtulit ka, umanintisunan. Ikaw ang mabaling ko adyar. Basta yung nagtungtungan ta, basta numapang ka ti balay, dadalang mga pataw. Yan, may gusto pato kung jak pinaranaan ni Ema. Ikaw ang baso ko dyan adyar. Yan, sigurad, namisan to lang na. Hoy, ning kagawi din. Pakanim nga pakanin, nagidi patom, tag kadot-dot, kin lumukmigda. Wow, namok, manyanak na surwan, namok tira ramidan. Sige diyar, maminsan tulangan na yun. Sige, kita kayo. Nagsayang mo tayo may sa bibi ko. Dres, taman ti damagi kanyam. Pay manang bak. Kapay anaman ti nagtungtungan nyo ni JRN. Ang pay nga damagang bak. Ang kadyayin na. Kapay dakis ti agdamag. Nung sika, ibagbak amin kanyam, tapos sika, maday. Ana, madim ibaga. Kahit mga aglin ni patan. Kaya mo nga talaga mamambak. Kahit ko damagi ba kanyam no, madikit nga maamuan. Iso nga nagdala ti pato ni JR. Imba ngamin kanya na, nga siya titulay na para kiniima. Ana, sika titulay, madiata nga aramid mo Andres. Apay, ano ti madijay bak? Boy Tom ni Emma, iparog mo kini JR. Kana ko ma, malay mo, aging babae ni Emma, ano arugan ni JR? Sana all. Ay na. Ibagbaga ako ng Andres. Tas jay na ni Eman, madiagbaliw adi nga tao. Yan, overprotective kami kini Emma. Palpalatan lang nga, ayat mo kini Emma, ansag. Awan, di lakayat nga dati umararog kini Emma. Sana Ano ti all. kaya mo, si kala tumarawag, kasjay. Apay, dambaga nga sa alati umararog. Bata, natilawang ka baak. Kung akong kahit, nainlove ka ni Boy Tumain. Oy, baak, kada ti may lamon. Agtan na ka baak. Numadim ka nga isina na ka ni Mayla. Paubayan na ni Emma kini Jaron. Oh no! Baak, nariga tag-support ti forever. So nga alagaan di relasyon nyo. Naano mo ni Maylam, uray mo di nakakayat ni mama na, apapanan nakalata di balayaw. Iso nga si ka, kastoy di dapat arami daw. Mapangka di balay da, takatungtungan ni mama ni Mayla, ta ibagam no, kasano ti pinagayat mo kanya na. Malay mo, makayatan nakatatan, ipakita mo nga ipaglaban mo ni Mayla. Nice. Malay mo, si kalatur uray ni mama ni Mayla. Ana, ukis ti sabam, tatay pa isang sa utoy, di ka mala sumungsumbatan. Makasawa nga rod, madi ka magsarsarding agsasaon, Apo Andres. Ana, madi ka makasaon, naibaga mamaminain. Ate mo pa iti pade nga mang sermon. Siya nga tamang asawa kini Maylan. Ana, napipikan. Itamon, makumatos ka dita ng seg. Kadunga mum. Ukis ti sabanan, nansugak pa'y tuloy. Pagbagat lang mo ti pagsayatan na ka. Mabakarat ako man. Patakki.